tinuod ba nga ang balaang kasulatan kabubuton sa Dios dili nato masabtan? Now ang tubag ingon pa ni Ginoong Hesus mao kini siya makaigsunan. Kung buot ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, kinahanglan mahibaluan niya kung ang gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako gikan sa akong kaugalingon. Now, makaigsoon, klaro kayo, no? Kung buot ni bisan kinsa, sa to pa, buot ni bisan kinsa, bisan ikaw bata, bisan ikaw tigulang, hamtong babae o lalaki ba hinuon, bisan kinsa, whosoever will, mahimo niya ang mahimo niya kana siya ang pagkahibaloon ang kabubuton sa Dios bisan kinsa mo kana ang gisulti ni